Gusto ka ba nga maluwas? Gusto ba nimo nga makadawat og paglaom sa imo nga kinabuhi? Basin ikaw hantod karon nagahandom nga magbag-o sa imong kinabuhi apan gusto mo nga makahibalo unsaon pagsugod. Adunay maayong balita alang kanimo ug ayo si Piata ang pagpamati sa atong video hantod nga mahuman kay karon atong mahibaluan ang 5 ka mga lakang aron nga madawat nimo ang kaluwasan. Ako naghinaot nga dili ninyo kalimtan ang pag-subscribe nini atong channel Bible PowerPoint ug sa pag-click sa notification bell icon aron sa pagpadayon nga maka-update kamo o ma-notify sa mga bagong upload nato nga mga videos. Salamat usab sa inyong pagpadayon sa pagmamati sa itong mga videos ug pinaagi sa inyo mga pag-ampo kini magmalampuson aron sa pagpahat sa maayong balita. Dili na to malinwod nga adunay daghan nga mga tawo nga nangita og kaluwasan. Apan daghan gyapon ang wala kay balo kung naluwas na ba sila o wala. Ang rason nga no adunay kaluwasan pinagi si grasya tungod kay adunay pagpakasala og ang bayad nini mao ang kamatayon. Og kini gisulti sa Roma kapitulo 6:23 kay ang bayad sa sala mao ang kamatayon apan ang gasa gikan sa Dios mao ang kinabuhi nga diha kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Atong hinumduman nga gipalit kita ni Kristo sa Kalbaryo sa cross og aron nga makaambit tag kaluwasan pinaagi sa iyang dugo og kini libre o hatag nga walay bayad. So ang sala may bayad pa apan ang kaluwasan libre na. Mao na nga ayaw pagpapresyo diha igsuon kay libre na ang langit. Nagsulti ang pinadayag kapitulo 5:9 kay ikaw mao man ang gipatay og pinaagi sa imong dugo gilukat nimo ang mga tawo alang sa Dios. Klaro kayo nga ang bililhon nga dugo ni Kristo mao nahimong bayad sa sala. Karon atong tunan ang pamaagi kung unsaon nato nga madawat ang gasa sa kaluwasan nga gisaad sa Dios alang kanimo ug kanako. Lakang numero 1, dawata ang kamatuoran nga ang Dios nahigugma kanimo. Ikaw ako adunay handom nga higugmaon ta sa atong mga higala, sa atong minahal sa kinabuhi, sa atong mga kaigsuonan. Bisan pa man nga maangko nimo ang gugma sa kalibutan, adunay gyapoy luna sa imong kasing-kasing nga walay sulod tungod kay ang makapuno ni ana mao lamang ang gugma sa Dios. So pasalamat kita sa maayong balita nga giwalid kanato aron nga mahibalo kita sa iyang gugma nga gipakita sa Kalbaryo sa cross. Ang Jeremias 21:3 nagsulti, ang Ginoo mipakita kaniya gikan sa layo. Igugma ko ikaw, ingon sa gugma nga walay katapusan ug magapadayon ako sa akong kamatinumanon nga naha kanimo. Buti pasabot nini nga dawata ang gugma. Tungod kay ang gugma walay katapusan. Og nagsulti nga bisan unsa may tabo kanato, ang Dios magpabilin sa pagigugma kanato. Ang Diyos, no, dili lang kay mahigugmaon lamang siya. Nagsulti ang 1 Juan 4:8 ang Diyos gugma. O siya mismo ang gugma. Kini nga pulong gugma sa Greek is agape. Buti pasabot, unconditional love. So bisan ang tao nagpalayo sa Ginoo apan ang Ginoo naningkamot sa nga makabot og maluwas ang tao tungod sa iyang dako nga gugma. So lakang numero 2 ato hibaluan nga dili ka makaluwas sa imo nga kaugalingon. Walay tao nga makahimo nga makapalit og kaluwasan pinaagi sa iyang buhat. Tungod kay bisan unsaon nato paghimo og maayo, dili gyapon kini takos nga maghatag og kaluwasan kay ang Biblia nagsulti na daan sa Isaiah 64:6, nahisama kaming tanan sa usa ka hugawng butang ug ang tanan namong mga maayong binuhatan sama lamang sa hugawng trapo, sama kaming tanan sa dahon nga nalaya ug ang among kadautan sama sa hangin nga mipalid kanamo. Tungod sa pagpakasala sa tao, imposible na sa tao nga mahimong matarong atubangan sa Ginoo. Pinaagi sa iyang kaugalingong paningkamot, imposible na. Ug tungod niya na dili na kita makahimo pagluwas sa atong kaugalingon gikan sa kasalanan. Nagsulti si Pablo sa mga taga Roma sa Roma kapitulo 3:23 hangtod sa 24,
Nakasala ang tanan og nahilayo sa himaya sa Dios apan pinaagi sa grasya nga gigasa sa Dios ngadto kanila, mahimo silang matarong pinaagi kang Kristo Hesus nga nagluwas kanila. Tungod sa pagpakasala nabulag kita sa Dios ug mao na nga ang Dios nangitag pamaagi nga maluwas kita ug mao ni ang ikatulo nga lakang nga atong himuon aron makadawat og kaluwasan. Lakang numero 3, tuohi nga si Jesus makaluwas kanimo. Aduna ka ba'y pagtuo kaniya? Nagsalig ka ba sa iyang mga saad? Mao ka na ang kinahanglan nimo aron nga maluwas. Kay siya lamang ang makagagahom sa tanan ug wala nay lain pang makaluwas kanimo gikan sa sala. Ang pinakasikat nga bersikulo nga atong mabasa sa tibok nga kasulatan sa Juan kapitulo 3:16 nagsulti ang Biblia, kay gigugma sa Dios ang kalibutan sa ingon nga tungod ni ana gihatag niya ang iyang bugtong anak aron niya ang tanan nga motuo kaniya dili malaglag kundi makabaton sila sa kinabuhing dayon. Tinaw kaayo nga dako og kahimoan ang pagtuo nato diha kang Kristo Hesus. Ingon nga personal nga manluluwas sa atong kinabuhi. Kini nga pagtuo mao ang pagdawat kaniya sa atong kasing-kasing o nakighiusa kita kaniya. Apan aron nga mas masabtan na ninyo unsa ang pagtuo buhat, palihog no sa pagtan-aw sa uban natong video nga may tungod sa pagtuo ug buhat nga makita ninyo sa screen card aron sa dugang pagsaysay niini. So mao kini ang pinakaimportante sa tanan kay ang pagtuo matud pa sa balaan nga kasulatan sa Hebrehanon 11 bersikulo 1, karon ang pagtuo mao ang kasiguruhan sa mga butang nga gilauman og ang hugot nga pagsalig sa mga butang nga dili nato makita. Dinhi ang pagtuo mao ang pagsalig sa gahom sa Ginoo nga nagluwas ka nato. Kay mao man kini naisulat sa balaan nga kasulatan og kini naghatod ka nato sa kasiguruhan nga luwas na kita. So lakang numero 4, isugid ang imong mga sala kang Ginoong Hesus ug tuohi nga ikaw gipasaylo na. Ang paginulsol mao ang pagbiya sa atong mga kasalanan ug mao kini ang kinahanglan sa matag usa aron magbag-o. So karon ang tawo nga gusto magbag-o kinahanglan nga moagi sa pagkumpisal. Tungod kay pinaagi ni makita diha kaniya ang willingness nga mabag-o na siya. Mao ka nagingon sa 1 Juan kapitulo 1:9, apan kung isugid nato sa Dios ang atong mga sala, siya nga matarong og matinumanon sa iyang saad mo pasaylo gayud sa tanan natong mga sala ug maghinlo sa tanan natong kalapasan. Ang Dios nagandom kanimo nga magbag-o ka og siya andam usab nga mopasaylo ka nato. Ang pangutana higala, andam ka ba nga moduol kaniya og isalikway ang imong mga sala? Ato lang hinumduman no nga anaa si Kristo andam nga modawat kanimo ingon nga anak. Lakang numero 5, dawata ang gasa sa kaluwasan og pagdesisyon nga mag-alagad kaniya sa walay katapusan. Ingon sa istorya ni Maria Magdalena, naibalo na kita nini, sa panahon ni Ginoong Hesus, si Maria naghimog dagko nga mga pagpakasala. So ingon man kanaton tanan, kay bisan unsa kapula no sa atong mga sala, apan mahimo nga papution pinagi sa dugo ni Hesus, si Maria gitagaan ni Kristo og bag-o nga paglaom parehas kanato, nga mahimo kita magkinabuhi nga matarong. Nagsulti si Hesus kang Maria. Si Jesus nagsulti kaniya sa panahon nga anaa siya ginahapit na siyang batuon, no? Gipangutanan siya, "Hay naman ang nagsilot kanimo?" Ingon si Maria, "Wala, sir." So nagingon si Ginoong Kristo, "Kung mao ka na, bisan ako dili usab mo silot kanimo." Lakaw ayo na pagpakasala. Dini klaro kayo nga nagsulti si Jesus ngadto kang Maria nga dili na siya magpakasala. Ang pangutana, unsa man ang pagpakasala? 1 Juan 3:4, ang nakasala naglapas sa balaod sa Dios, kay ang pagpakasala mao ang paglapas sa balaod. Sa laing pagkasulti, si Jesus nag-awhag kanato nga mubalik sa pagkamasulundon sa sugo, no? O dili na maglapas-lapas na iniingon nga bag-o na kitang binuhat diha kang Kristo. Ang Biblia nag-awhag nga magpabilin usab kita diha kaniya. Aron niya magbabungahon kita kay wala kitay mahimo sa atong mga kaugalingon. Matod sa Juan 15:4,
pabilin kamo kanako ug ako magpabilin kaninyo. Dili kamo makabunga gawas kon magpabilin kamo kanako, sama ang usa ka nga dili makabunga gawas kon magpabilin kini sa punuan. Mao ni ang pag-alagad kaniya sa tibuok nato nga kinabuhi. Aron nga sa dugang nga kasayuran may tungod sa kasuguan nga patuman sa mga Kristohanon, palihugnos pagtan-aw sa tong video nga giulahan, kinahanglan pa ba tumanon ang napulo kasugo sa mga Kristohanon? Og inyo ka na makita sa screen card alang sa dugang pang pagsaysay. Mao ni ang lakang aron nga madawat nato ang iyang pagkawatarong pinaagi sa pagtuo. Mao ni ang una natong himuon aron nga madawat nato ang ganti sa kaluwasan. Atong hinumduman nga ikaw adunay paglaom nga maluwas kung imong dawaton si Kristo o mahimod siyang imong personal nga maluluwas sa imong kinabuhi. Ako nagahinaot nga aduna kamoy bag-o nga nakatunan sa atong video. Ayaw ninyo kalimti ang pag-share o pag-subscribe sa atong channel aron daghan pa ang makahimo nga makabati sa atong mga mensahe o mao kini ang mayong balita. Salamat sa tanan. Ang Ginoo magpanalangin sa inyo.